Buanga, pre. Dito ko sa muwa, pre ba? Say buanga gud. Ano man? Sa amo bitaw ng bukid na layo kayong bukid. Katuratay. Mong balay dito. Bukis kanturatoy. Buntag sayo, pre, pag mata nako. Isugo ko sa ginahan. Nak, mata na. Kay nako isugod mo. Pag nauna ko sa hagdan, sabi isugod mo ma. Ato silingan na to, pangay kayo dito. Pangay kayo, ang baga ba? Oo. Baga. Ayo, Ayo. Ayo. Na may kayo. Tagaan ko kayo na. Ambak ko ta ng iro pinakuha, pre. Baga na gaga. Ang kayo namatay ako sa mga oy. Matay dagan ko mayo kay. Ah, ikaw dagan ng iro ni ambak tinakuha. Ang kayo. Ang kayo. Ang kayo. Ang imo pilingon kayo. Nalapay ang kayo. Ang iro. Ang iro. Kayo. Oh. Ana, Pero- bukid. Tigaduhan Di dito. ingon na lagi na. Ang iro. Pero ikaw wa kay kayo. Ato sa kasilingan ngayon ka kayo rito. Okay. Na ba kana, pre, nga. Bigla kag bunot niya mga kay baga ibutang sa bunot. Ana. Ang kayo. Oh. Ang kayo. Ang kayo. Ang kayo. Oh. Langasa gid. Pataya. Pero ibutang sa baga pre ba nga. Lagi. Ang bunot, pre, niya. Kayo. Kayo pa mayo. Ang kayo lagi. Eh, kayo eh. Ang kayo lagi. Ang iro. Kani ba kayo hapon nimo ay? So mo lain ako kayo ni moy. Ana mo kayo kita na, pre. Nabugasak ng tubig ko. Pataya. Ato naputol lang to istorya lami kay to. Kani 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 be. Indot nila. Sa mo lang. Grabe mo salpak salpak oy murag na. Murag injik ka noy. Allergic ko na ba? Sige mo. So, Kani. So naman yung tao na oy. Ay sa. Ah, para na sa mga asawa. Lingaw man kana. Ano man asawa? Mawangan. Hangol sa kadugay ko na pinangita ng asawa na upaw gud. Pagita Ikaw lagi. Magkanaw. Ikaw ba? Uli ba? Ikaw ba? Ko si kay ka oy. Gapong si oy. Tan apa kalita diri? Wangul ni. Pag-ngon na eh. Gawa. Ha? Pag-ngon na eh. Toyong. Ikaw ba? Siya, ikaw sila kadag. Law ka. Na. Lami kay to istorya kani. Yan butak niya. Istorya Kita mo man lagi. Oh na diya. Kuan din. Hangol ni mo ang. Ito lagawa ni. Labaw pa mo ng limbuyo. Mini man gud na, pre. Mini mini. Ato nang nasabi. Mawa. Labaw. Ah, samot na yun. Labaw pa kung hilig. Ikaw hilig na pa ka. Sa mo takis. Ah, pre, wala problema na kay. Kung ko asawa, pre, single man ko. Kamo na lang, kamo lang, ha? Kanin lang kani. Ako, wala na ako manginanglan ana kay wala problema na ako. Pero mo tan-aw kung naitanawon. Wala ka na may asawa. Yan, wala may asawa sa. Hey, na ako Wala na isaway. asawa day. Namo isawa tulok buk agi ko saway. Mo ba? Ay, tulok buk ako saway. Grabe ha sa oy. Sawa na ako sawa. Usara. Usara mo? Usara. Tulok bitaw ko pero Asan mo ron? nangatigok. Nangatigok? Ha? Nangatigok. Naman. Kaon to bulanghoy tong usawa na. Kato primero? Matay. Matay? Matay. Eh, ikaduha? Mausad. Kaon sa tong bulanghoy. Tong kay langoy. Lang gipon. Son, tao no. Kay bawan ako sa istorya, pre. Katoy katulo, imo nang butong gipakaog balanghoy. O dili. Walo gud siya pakan ang balanghoy kay katulog na ako to siya asawa. Unsa man? Natuog ko siya, mo namataan niya nga patay na siya. Natuog lagi siya lagi mo namataan niya namatay siya. Oh. Nanglakaw mo, no, di mo mutuo. Stoy! Buhay, mina makraw eh. Kare may nagkalingawan. Samot na diha, di ka magdag. Kuan dia, pre, kanang Dangog yung show.